So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwatampo. Ako si Maye. Kining maong kaagi ni sa suod kaayo na akong ig-agaw nga mura na sa akong igsuon. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, Gone Too Soon. Go on now. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa dahil sayang kaagi karon? Maukining usa ka babae nga taga Lorega, San Miguel, Cebu City. Ang katuwang tatampo nagdasangan nga Maye. Unsa ka diha, uy, galit mo lang kakirig-kirig diha, uy. Gikilig ko! Kay? Gitagad ko ni JM. Unya, niigon siya nga siya! Sus, abibe na kung naunsa ka, uy. Ha, pero ang pangutana, makahinomdom ka siya nimo sunod kita ninyo, ha? Aw, kung malimot siya, ako mismo may mudool o magpaila niya. Hi! Hello? Nalimot siguro ka na ako, no? Ikaw tong... Katong gay na ni mo gahapon nagsiyo. Ha? Oo. Kumusta? Okay ra. Mo-cheer ka ni mo sa inyong gawa, ha? Wow. Sige ba? Salamat, ha? Yes! Dog slam! Ah, grabe mo cheer. Oh, mula yung bayag, no? Dili pa sa pagkakaroon. Pero wata kay bao, pohon! Thank you kayo, ha? Nakita na ko, kung yun sa gini mo pag-chair ganina. Sus, ikaw pa. Gusto ko mamaway ini mo. Pwede na ko makuha mong number? Nalingaw ka sa tong date? Date? Oh, sorry. Laagra day. Unya na lang ng date kung kita na. Ha? Ganahan ko ni mo, Rowena. O ganahan kong mas makaila pagid ka. JM. Kung sugton ko ni mo karon, malipay gid kay ko. Ha? Uyab na mo? Yes! O sa mga diugayan, diba? Wa pa gani ka makaila kaayo niya, day. Ay da, magila-ila ragod mi. Ka uyab na mi. Simple. Derwena. Rowena, mahal. Kuyog ta sa amo inig Sabado, ha? Ha? Sa inyo? Ipayla-ila ti ka sa mga ginikanan. Sure ka? O lagi. Panangin na unya sa imong mamagpapa, ha? Kuan mahal. Wa para ba mahibaw kung ginikanan bahay nato? Ha? Nga naman. Stricto manggod kaayo sila. Gusto manggod nila nga makahuman una ko sa kong pag-eskwela una ko musod anang butanga. Kay mao ko na yung makadistract. Mao ba? Sayang. Abi ni mo, no? Ikaw ba unta ang pinakauna na akong ipailaila sa mga ginikanan? Pero sige lang, ayaw ka bala ka. Mangita akong paagi. Wanto ka sa ilang Maye karong Sabado? Opa, magdungan mig buhat sa mong project, good? Nahala, sige. Basta kay anturagin mo sa ila, ha? Dili maglaag-laag sa laing lugar. Opa. Ako kikipasangil ni mo? Oh, sige na lang, good day. Karoon na bitaw.
Basta, pag-amping lang yun. Ikaw, no? Marigig bati kay mong tanaw ni JMI. Marasig kriminal nga, angay kong mag-amping. Dili man sa ingon, ana. Pero, bupa pa makailan niya. Wa tamay ba o sa posibleng mahitabo. Maong pag-amping lang yun, Rowena. Ma, pa, si Rowena. Ako uyab. Mahal, akong ginikanan. Hi, tita. Tito. Hello. Hello. Pag mama o papa lang namo, day. Salamat, ma, pa. Nakauyon gyud guys sila si mama magpapa ni mo, mahal. Mao ba, mahal? Oo. Kung pwede pa lang lagi, minyo andayin di ka? Minyo gyudayon? Oh, unsa ka kung mag-live-in lang una ta? Ha? GM, nahibaw gid ka nga dili na posibleng mahitabo. Patay gid ko sa kong ginikanan. Ug ka siguro ko nga dili ko nila pahumanan og eskwela, ana. Hangtod ka no sa ka mag-agad sa imong ginikanan. Mga college naman ta. Sige na, mahal. Ato na tapuyo sa amo. JM. Tayo pagsugot, ha? Day, Dili pa kayo anak ka desperada para dali kay ka magkikipon sa tao nga wa pa kay ka makaila. pero nakauyon ba gid ko sa ila, day? Maayo kayo tagad iyang pamilya nako. Feeling nako magbalipayon ko dito sa ila. Oh, bahala ka. Magmahay raon niya ka kung muuban ka niya, Rowena. Salamat nga ni sugot gid ka. Ngani nakapuyo na mo. JM, ayaw ba gid ko pasakiti, ha? Niikyas rabi ako sa amo. O naglib kog message na lang mama nga nakigtaban ko nimo. O ako silang giingnan nga dili na ko gustong pangitaon pa. Ay, kabala ka. Di ka magmahay. Himuon ta kang prinsesa din sa mong bahay. Salamat, JM. JM, mahal. Nako isulti nimo. Unsa man na? Pamilya ni gid unya ta. Ha? Mabdus na ko. Usa? Usay mabdos? Ay, pagsigig binuang niya, ah? O lagi. Time para good nga namang murag wa makamalipay. Wag yun! Kaya di pa ko andaman ng butanga. Kanindot sa tong pagpuyo. Nga kitarang duha. Huwag makapugong na to. JM, Ipakuha na. unsa? Nabuang na ka? Dugo pa man na. Ipakuha na, ha? Bahala ka diha. Padayunon ko ning akong pagbabdos o buhion ko ning akong anak. Kung mauna. Ayaw pag-expect nga. Musuporta pa ko nimo. JM! Hain man si JM. Ho ako mahibaw, ma. Sukat ka nahibaw siya mabdos ko. Sige naman na siya glaag. Unya, gabi na kayong mauli. Paita bataa. Tuo di ay. Mo anitong yang igsuon, ha? Gusto siyang mutanaw sa iyang pag-umangkon. O siya mo ini-offer nga mo bantay una ni mo din ni sa ospital. Salamat kayo sa pagbantay ni mong samong anak, ha, Kuya Paul. Way problema dayo eh. Unsaon nga pangal ba magininamo nga may anak mi. Pero wa may swerte sa akong asawa. Basin o gwa pa karon. Pero sure ko, sa inyong kamaayong tao, hatagan na gid unya mo pohon. Ugma day tuod ba? Makagawas naman ka sa ospital. Kamilay da sa bata kay magsakyanan man mi. O kamo ni mama maoy sakay sa pika sakyanan. Sige, kuya. Salamat kaayo. Ma,
Wa pa ba sila si Kuya Paul? Taod-taod naman ta nga abot. Nagsunod naman sila nato, diba? Ha? Nidiretso naman sila uli. Ha? Unsa ni diretso gali? Ang akong anak to nga Manila. Uy, nagkasabot naman ko mo nga ipasagop nimo ang bata. Kay dili ka makabuhi og dili pud mo dawat si JM ata. Niuyon po si JM nga ila na ang bata. Unsa? Mawa ko mahibaw, anak, ma. Matawag iragod, please. Dili mahitabo nga ipahatag na ko akong anak. Wa gyud. Dili gyud mo tubag. Kanina ra ko nagsigig panawag. Ginoo ko. Akong anak. Oh, ano ka? May gilak-hilakan mo diya. Ha? Hayop ka! Ha? Hayop ka! Akong anak! Sos, nilarga na oy. Di na to ni mo balik. Usa! Naiwan ako kay bago siya kong buhaton. Dili na ko kaya gawa na ko akong anak. Day, kalma lang di habi. Ayaw pa dasi mong gibati, ha? Naibaw ka kung unsa ko makapag-antos sa ba ni JM, Day. Mong dili na ko. Gikapoy na ko sa akong kinabuhi. Rowena, Wa naman kit panawag kong balik si Rowena. Nabala ka na kit kaayo ko. Ato na ko siya sa ilang bahay ni JM. Pero magpauban ko sa papa ni Day Rowena. Oh, unsay ato, sir? Papa ni Rowena, JM. Ngano, tito? Ay, nang akong anak. Naasiguro sa kwarto. Bago lang sa ko naabot. Dali mo, sood mo. Mahal, niyangin mong... Oh, dugo! Diyos ko. Rowena! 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 Ganun naglaslas man kasi mo pulso, anak! Rowena! Anak! Like a comet blazing. Nagmahay ko nga nagpalabay pa kong pila ka adlaw una na ko giadto si Rowena sa ila. Kay human unta siyang pagtawag nako. Ako unta dayon sing gikuha. Para dili siya makauna-una og dautan sa iyang kaugalingon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan, kaagi ni Maye, nga taga Lorega, San Miguel, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkulaan, Gone Too Soon. Ang mong kaagi, gibahatan ng dawas sa radyo ni Carol Marie Kain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka-awit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa usaka-awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.